everyone. So for today's video guys, naanap po kay Marites karong adlaw tungod kay naanap po kay topic. So naanap po gustong i-share sa inyo. So init-init pa ni siya nga issue karon guys tungod kay bago pa lamang ni no. So bago pa lang siya nga issue. So ang atong topic karon guys, so bahin ni sa katong sikat nga vlogger nga napriso tungod kay nangawat og 200k sa iyang amo nga konsehal. So bago ta magpadayon guys, so kung bago pa lang ka din sa atong channel, so paki-like and share o syempre ayaw kalimti ang pag-subscribe guys din sa akong channel. O so karon magsugod na siguro tano. So karon guys, ang atong imaritis na pod karon, so magmaritis ng bayan lang sa karon for today's video guys no. Tungod kay kung mahinumduman na to atong mga miaging adlaw guys, ipapriso ni Konsehal Leo Rebeta si Inday Ligaya tungod sa pagpangawat ni ini og kwarta sa iyahang Gcash nga nikabat og 200k og lahi pa tong mga cash nga iyang gipangkawat sa balay ni Leo Rebeta. So tungod kay napulaan na si Madam Leo sa iyang gipangbuhat nga kapila ka business na siya gipasaylo, then paulit-ulit mabalik-balik nga pagpangawat ang iyang gihimo, then kay wa naman siya kakawat dito sa balay ni Leo, so dito na siya ming tira sa Gcash account. So mo man to hinungdan guys no nga gipapriso gid siya. Then nagpuyo lang si Ligaya sa prisuhan guys, sulod lamang sa upat man siguro ka adlaw or 5. Basta wala ra kaabot og semana ang pagpuyo ni Ligaya sa prisuhan dinhi sa Tagum City tungod kay ipagawas man siya dayon ni Konsehal Leo Rebeta. Si Konsehal Leo Rebeta mismo ang mingsugat kang Inday Ligaya guys dito sa prisuhan. So na ako'y video nga ipikita guys. So si Konsehal Leo Rebeta mismo ang mingsugat kang Inday Ligaya guys dito sa prisuhan. So na ako'y video nga ipikita guys. So makita na to din sa video no nga si Konsehal Leo Rebeta mismo ang mingsugat kang Ligaya dinhi sa prisuhan sa Tagum City. And then pagpagawas pa gyud ni Konsehal guys kang Leo Rebeta, iyaha pa jud kining gitunulan og kwarta kay na luoy man siya kay syempre wala day kwarta si Ligaya. So asa ta makakita og amo guys no nga pasaylo ra niya gipagawas, and then pagkahuman gihatagan gitunulan pa jud og kwarta kay syempre mao pa daw magsugod si Ligaya sa uno, wala siya kwarta. So tama gyud ang atong haka-haka guys no nga mapasaylo ra gyud gihapon ni Konsehal Leo Rebeta si Inday Ligaya tungod kay well no naman jud kaayo ni si Konsehal Leo Rebeta nga naadyoy maayo nga kasing-kasing na ay big heart o ilabi na ni Inday Ligaya no nga naapot sila pinagsamahan. So ang pangutana ani karon guys, o ako pong pangutana dili lang kay pangutana sa kadaghanan, ang ako pong pangutana kung matagaan pa ba og chance ni Konsehal Leo Rebeta nga makabalik sa ilahang vlog or content or sa ilang grupo nga gitawag nga Team Hamloy. So kung dili man galing pabalikon na si Ligaya sa ilang Team Hamloy nga grupo sa ilang pag-content, pag-vlog. So ang importante guys, gipagawas na ni Konsehal Leo Rebeta si Inday Ligaya sa prisuhan o gitunulan pa jud niya, gitagaan pa jud niya ni og kwarta. So cash na nga kwarta guys. So makita man na to sa video no nga gitagaan. So nagkinilakay pa rin taon silang duha, and then si Konsehal Leo Rebeta pod nangayo og pasaylo, and then iya pong gingnan si Inday Ligaya nga ang iyang gihimo para lang man pud to kay Inday Ligaya daw. So para maliksyon pod. So tama para sa ko guys, tama lang man pud ang gihimo ni Konsehal Leo Rebeta para kuan sa tawag ani para maliksyonan ba. So makakaon og tagam. So nakakaon na pud siguro og tagam kay kuan man nagtingkagol naman sa prisuhan mga pila ka adlaw hapit pud semana. So guys, mao lang tong atong marites sa for today's video guys. So mao lang to atong imarites. So init-init pa man gud ni siya nga issue. And then so kung nagustuhan ninyo ang atong video for today, paki-like and share po o labaw sa tanan, ayaw kalimti pag-subscribe, o kung nanindutan mo sa video guys, pwede ninyo i-share sa sa inyong mga friends para syempre itong mga marites po na uban makabalo po itong uban nga marites no kung unsay hot or topic nga issue karon. So guys, please
ayaw kalimti like and share o syempre pag-subscribe para isa ka sa update or permanente kang updated huwag na ako i-video nga i-upload din sa akong YouTube channel or sa akong channel. So yan. So din na lang takutog guys and then magkita-kits ta sa susunod. Bye! See you in my next video guys. Bye-bye!